guys, maayong hapon. So karon gikan mi dito sa Tarabasa. Humana mo ang session. Thanks God, wala jud ko'y absent 20 days no. Unya, ugma sa Lunes recognition ay ko na lang may culmination. So diha na ang pagkaon-kaon na mo. Kay pang last naman na namo di bali banding-banding. Nya dala mi og mga pagkaon. Iyami. Nya karon di ay kay Bigman ugma. Mag-bake man mi diri ugma sa balay. So magpalit ko para pa snack. So paano siguro? Depende na lang dani unya sunting paggikan kami gin na mo padulong sad siya sa Cagayan. Sina siya kuan kana ang sad mi tabuon palit mi nga sudan kanitos kami ging sosyalan kami gindra bitaw nya mo nang pagtabuon na yun ni loy ako ang sinina niya. A few moments later. Lingon niya diri lang bilin ang motor. Ato may dito dapat lang. Ang mga first wheel. Ha? Igna na may balingwan. First wheel guys. Amo itong ilan na ba nang gipasakyan? Isa na kayang balingwan. Kapit naman lagi pista ang balingwan. So daghan na dayon na maligya mo rin ni guys. Daghan na siya. O baligya ang balingwan. Daghan na kayo mga taroy-taroy no. So kay hapit naman ang fiesta. So maibon siya ang balingwan. Ana mi daning balingwan so taog ti ay hala basin kana na oh. Ulat-ulat mi sa papa ni Loy. Unya kay wa mi dito sa sentro kay ngano init jamo. Init kay dito nagpabaybay mi. Kahulat-hulat mi ani. Taog kayo da mga bata ko. Unsa marunong mga bata. Dirita guys, paduul-duul ta. Pabaybay ta kalabay king baybay dito init kayo. Daghan naman di kay mga kuan. Unya gapalit dayon ni dani mi gahot-hot sa baybay. Init kayo ang saging. Init king saging soy. Dani mi mga bata, duha ka bata tuan na Flores de Mayo sila. Sikir Flores sila sa Pamitulo nagtagpo siyang papa. Nasang sanina. Ay! Ano ba ito nangaligo? Kaon kag maruwi ang sanina. Turon. Marula. Turon guys. Ay, ito guys. Kita na ito. Makita ang mga bata lang. Hindi ba ba o? Dagdag ninyo. Ganito yung ang dito kay hangin bye-bye. Taob di karon.
may lansa, may sakyan si Papa. Ano ang turon? Nya. O sana na Palit lang. naturon na Para kamuti. kuam. Kamuti ba naturon ma? Para ugma din ugma. Init ka dito, ya dinhi bugno kayo. Isa ka nang load dun, ha? Me? Mala. Tidur sa karon di na maakas ang mabay. Sa bunsoy na kay gisugo at bunsoy. Kapalit sa bugnaw. Mga untag. Turon guys. Turon na saging. Abril. Risa kaya narong mo. Picturean pa biya. Okay. Waan to may guys. Ha? Waan to. Ang kanya ko. Dali ka sa'yo makita lang siya. Budangnya ako. Ay, malay ah. Dagko ka po mo. Kung sa dali pa O gani kay gagit ano nakakwan da super da. Punta to dili.
bata na lang. Gampang to siya, bagay na tuloy-loy ka. Naay nangaligo diri guys. Daga nangaligo ganina pero wala na ko ikon kay mga bata nagsakot-sakot. Ang bata itong itagaan o na nga no, kamaunang mga bata kaning mga bata diri sa baybay kay sweetik kisa nga tanan kanang dili na sila mahadlok aning mga dagat no kang taga bukid kay magdagandagan pa man na katong ako magdili to may nana magdagandagan mahadlok sa tubig sa ilahang lansa karon taon-taon dito na pod mi magtabo namin niya kay nakaabot na siya gikan na siya kamiging padulong siya diri sa Balinguan nindot gyud kay paminaw aning Wanda baybayon yan ay mga bata ang isa kay naghukas naman ko dili na to isukan yan sukas-sukas kainit ka dito highway ganina yan na may ilang barko so karon taod-taod dito na may mga to sa ingkod-ingkod tada ni sa balas ay sa bukid walay balas sa bukid way balas so dire ingkod-ingkod ta ang duha pod ng bakli kuan na kalingaw ko sa mga bata ba nga kuan kayo dili bitaw ignorante sa tubig ay mauna sila mag langoy-langoy ang amo pa man dito mga taga-bukid aporyara man sa kuan kabiro kasagaragid ng taga-bukid hadlok ko sa jay-jay bako
Kadlok na siya. Pag nagay bawod, abi niya siguro pang iton siya sa dagan din na siya. Muna sa sige na mo munang kuan may gani karon kay nanay motor pakanaan na may tugbong. Sa una once a year may gani. May na lang sa isa ka bawo sa isa ka tuig kay isa ka duha ra puro mi pa ka ligo sa dagat na uy tuig kayo ignorante sa mga tubig nakaroon akuan-kuan na ligo-ligo na sa dagat nang di na sa kaya sila ka ignorante inani mga bata mo gusto rin na kaayo masuya ko kay di gani ko kamao ako sa mga bata kay kamao na sila mag langoy Ginoo po ako dani kay di ko kamao langoy ganan ko nga nagdagat pero ang ako kaon ra or lantaw ra ba lami bisan mo kaon sa dagat bitaw ora na ako di ko ganahan mo ligo kay hadlukan man ko di ako kabalo mo lang Bak yung mga. aman Bak sa pinitay. asa dana ko Jesus Christ agambak din siya da si Bunsoy gida na yung ambakan ba lagi nung kuwan to rin ko ay di na mo agka biduhan ni ambak-ambak ano sa pantalan kay naay mga bata ba naghihubo Aman ninyo balay long. Adapit. Anyo balay dapit. Economy guys, magtagbo kami sa yung daddy. Siyang papa tabuon na naman. Dana raman. Ay. A few moments later. Sulod na mo. Naray lang sa kanan guys. Ano sabi niya? Lugi? Ano na po dahil sila bugas na po diyan. Ba't uba ng bata? No? Dali ara ba rin nakakuan dana pa magud ang sakyanan oh. Kuna dani ra kaluy-luy ikaw ra dani kainit sa nga tanan. Da. Nya na apa dayon amo ang iyang dala nga isda dito ra nang bisan sa kanigin. Pinapot siya bugas. Duha man na sa kasako. Ay isa man. Ang ila-ila po na sa driver igagawa ko. Ito yung driver. Siya ang na-drive niya sa Tugay na kunuwar kita siyang papa. Nasa nakasunod din lang sa ating ay loy oh. No, yatod niya. Paano soy? Kayo guys, ating inita. Alas 3 kapin. Ito na isa ka tao, yan ang yatod ang bugas sa motor. Ato na mo? Oh, sige. Unya mo uli na dayon mi, kay human naman niya oh. Hatod. Tara mo gas gihatod na guys. Sabi sa mo pangas na dayon mi. Grabe ka init din gyud init tas init. Balik sa lang tayo.
So pangas na dayon mi, magpangas na mi sa bukid kay A few moments later. na pod. Mindo sa mi kiugma baya ang big are. Guys, nara akong inuun tulingan. So nara guys, nanapod among bugas. Ang iko sad. Yan mo mga kortina, gipang kuhaan mo kortina, kay gipan laban ni luy-luy ganina. Nya nara din kortina. Very good kanya kung anak kuntang gipang laban nila. Yang nagkinlo pod si Bunsoy po ni. The next day. Guys, maayong buntag karatong tanan. So, Hi, karon guys. lagi kay nag-uwan man. Naghigda-higda pa mi. Nya, ang isa tuara. Natuaro ko. Natuwa ko. Ano siya? Happy Sunday din natong tanan karon guys. Nya. Masimba ta ma. Ha? Simba ta. O libre man. Nay makaon dito ma. Nay makaon nito ma. Oh, kay nag-flores pa siya gahapon. Kutata wala. Ha? Kutata wala. Tubong man me. Naay kuan kagahapon na flores din. Kanang Domingo ba daron? Ma, Alas 8:30 mo magsugod. apil ba ko sa kuan ma? Maria Elena ma. Na pagkaugma sa hapon ma. Dili. Ako mo Ingon apil bitaw si to tata. sila niya. Dili pa tagsaad kay basin ug wa patay kuan. Imong sinina, di takita sinina na. Ay, pa-make up Ang- din ta sa make up Ang flores is karon sa 31 dapat matapos. Unya kay kuan man Pero ko sa pako-pako. kana ang Ah. naa may kuan dito sa lungsod dako nga simbahan. Dito nay activity sa mga bata ba. Daw kami na po dayon mga katikis. Unya naay Maria Elena dalahon dito. Nya ang dinhi sa barangay ibunot sila, bunuton sila ang Flores. O kinsa mabunutan mo'y madala dito sa ubos. Unya kay ang kuan maragi sa pari nga sa isa ka barangay duha ang kuhaon nga kuan duha or tulo. Maria Elena ma. Maria Elena sa maka provide lang sa gasto kay muhatag man tag 500 to niya no 500 unya sinina dayon unya kung ang ako di ko pasalig kay ako may gikuang gapon ugma pa man sa pizza 30 siguro bunuton Ma, apil ko ma. di lagi ta kakuan kay basig wa tay sinina Ay. sinina to kanan kung kita tag sinina kita kay basin og dili pag takakuan ba kay ang isa ra ba na libre yun sa barangay katurang mabunutan ang mabunutan mo libre yun sa barangay nga sa 500 og sinina ang dili mabunutan ang siya na lay ko na kita na ang mo-provide so gusto si Princess mo apil niya ako sa dakuanan og naaba siya gamiton ni sinina. Oh, so, Apil po din ni siya. kanawar gid ni Duha. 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 So daghan daking salamat sa tanan-tanan. Nag-support sa mo ang mga video, simple video no. Bisan ka karon na murag kamang-kamang gid mo ang video pero okay ra kaayo kay dili mo gid nato. Basta tinarong murag naghunong-hunong na ang uwan. Bango na po dayon may karon guys. So daghang kayong salamat sa tanan-tanan no. Labi na karon kay nagkamang-kamang amuhang mga views. So punta sa Ginoo guys. Basta tinarong na ato okay ra gid kayo nang kay nana mo saka mo taas maana man jud na ang kuan kanang views. So daghan gyapon kayong salamat kung tunay isaw. Iyang
siga-siga iyang tinibir. Salamat ati sa Ada. tinabar. Da, perminti gina niya iyang tinibir magud. So daghang kayong salamat sa tanan-tanan nga nag-support namo. Daghang kayong salamat sa wala nag-skip ng ads. Daghang gyapon kayong salamat sa tanan-tanan, no? Sa nag-share ng blessings, daghan kayong salamat gyapon sa tanan ninyo. Unta tagaan mo sa kabaskog sa panlawas ug ipalayo ta sa mga katalagman ug sa mga disgrasya, no? So happy Sunday din natong tanan. Dani ra mi kutob sa among mga simple video. Daghan salamat o God bless natong tanan. Bye bye. Bye-bye.